Daghan ang nibilib sa daw effortless nga pag-awit ni ining batan-ong nanaygon sa Pardo Public Market sa kanta nga No Arms Can Ever Hold You. Kung kinsa siya atong ilailahon, pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung ikaw ang maatlan nga daygunan ni ining usa ka batan-on, pila kaha ang imong idunol? Pasiaw sa mga netizen, daw maikog sila nga modunol og sensilyo kung ingon ani kabugnaw og kanindot ang tingog sa manay-gunay. Ang nag-viral nga batan-on sa maong video mao si Albert Borja, nagpuyo sa Barangay Kalamban ning Dakbayan sa Sugbo. Bit-bit ang iyang giisip nga suod nga higala ang gitara, mulibot sila dinhi sa Metro Cebu aron manaygon. Giangkon niya nga sa unang higayon nga nanaygon siya, di gayud malikayan nga adunay mubuyag. Apan matod niya, itoyo na nako jud og panaygon. Kay para ako matapangan akong papa o sa nga papa kay na mo sakit nga arthritis nga akong apis. Mga ano sa gawas man ako na lang jud ipagawas ang ako talent. sa linghod nga pangidaron, dayag na kaniya ang kalisod sa kinabuhi, maong iyang gigamit iyang talento sa pagkanta aron makatabang sa pamilya. Ang ingon-ani nga talento, angayan lang ipasigarbo ilabi na kung tuyo niini ang paghatag og kinabuhing haruhay sa iyang pamilya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.